Aduna to'y usa ka batan-ong lalaki, no? Siguro sa katong paniigon, mga 13 anyos pa siya. So siya naning kamot nga siya mapaduol diha sa Ginoo. Ngun gani katong aduna siya nailhan nga usa ka pari nga adunay moto damihi animas etc. tole. Give me souls, take away the rest. Sa iyang pagkabasa ngadtong mga moto, siya niingon, ay nindot dahil diri sa imong lugar, diri kay imong gipaningkamutan nga mulambo gyud ang kalag sa tawo. E daghan na baya kay mga tawo karon nga ang ilang gihuna-huna, ang ilang kalibutanon lang kayuhan, daghan wa kay hinumdom sa ilang espirituhanong panginahanglan. O katong mat-ana sa iyang pagkadungog nga duol na matapos ang kalibutan, mag-end of the world na. Ipangutana sa iyang suod nga higala, bay, kung ikaw masayod nga katapusan na sa kalibutan ugma, unsa man imong buhaton karon? Akong buhaton karon, maora gihapon maningkamot ko akong buhaton ang mga butang nga ordinary nga labing special gyud, no? Doing your extraordinary duties extraordinary well. Katong bat-ana tungod sa iyang labang kasuod diha sa Ginoo kay siya nahigugma, siya nagtuman sa sugo sa Dios. Yun gani siya nahimong santos. Katong santo way lain iyang kapistahan atong gisaulog katong Mayo 6 si Saint Dominic Savio. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, daghan ang nabalaka sa panahon karon, no? Naigubat sa laing nasod, naiusa ka kanang nasod nga na-declare na bankrupt na sila, no? So naapoy uban nga nagkagubot na sa laing lugar na iniingon na ni-melt na ang ice ngadto sa Antarctica o sa Iceland sa mga kuandiha. Tungod ni ana nabalaka ang tanan. So adunay uban nga bahalag unsa pa na kagubot, kahadlok, pabilin siyang nihupot diha sa Ginoo. Padayon siyang nibuhat sa angayng buhaton. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, itong nakita nato diri sa unang pagbasa kung diin adunay panagbangi, no? Panagbangi nga para nato taphaw ra kaayo, no? Mabaw ra kaayo. Sama ra gud atong niaging semana before ang election kay lain-lain tag kandidato. Magsuon man ta, pareho man ta Katoliko nganong mag-away man ta. Naiuban gyud, no? Worse ang gihimo, no? Nagpatay gyud silang duha tungod lang sa ilang kandidato. Maigsuon kung aduna gani panagbangi, hinahanglan man ni hisgutan, no? Hisgutan di sa kainit sa ulo, hisgutan balikan kung unsa gihud ang gisugo o sa atong Ginoo ug unsa pod ang gihatag or gisulti sa atong giya diya sa atong manlalaban madtudlo unsa may iyang gipahinumdum kanato way lain kundi ang gihatag sa Ginoo nga Espiritu Santo. Kita tinuod tawhanon atong panghuna-huna, pero kung kita magampo og maminaw diha sa giya o gisulti sa Espiritu Santo, aduna na buhatonon nga kaayuhan dili lang sa usa ka grupo kundi kaayuhan sa tanan. Ngun gani diri sa unang pagbasa atong nadungog na ilang gilalisan inahanglan bagyod nga kining dili Hudiyo tulion para maluwas. Mabaw siya pero namay uban nga dili man sila modawat ana. So adunay ilang gikonsulta ang mga apostoles, no? Nibalik jud sila sa mga tawo kung diin mauning tawo nga nakig-uban naminaw kang Kristo, kuyog ni Kristo, no? So ilang naisgutan na dili kinahanglan kay kining uban nga mga ritual o seremonyas dili man applicable sa lain-laing
lugar. Ingon gani diri sa atong nasod, kani atong pagtuo kailangan i-adapt sa culture, no, sa atong kultura nga rin sa atong nasod. So ingon gani, pero ang atong huktan yun katong sugo sa Dios, no, katong napulo kasugo sa Dios. Ano na toy usa ka batan-on, grabe kay yang yaw-yaw. Siya diri lagot kay kusong mangmama. Sige na lang kuan. Kanang grabe kay mong sugo, wala pa ko nakahuman anay nag-atang nga sugo. Kani akong mama labaw pa gyud ni sa Ginoo. Nga naman ay labaw pa sa Ginoo imong mama. Sa si mama manggod kay daghan kay sugo, may pangginoo na pura si mama ka 30 naman siguro to kada adlaw, no? Mga kaigsunan kanang napulo kasugo sa Dios, gibuhat kini alang sa kaayuhan natong tanan. Dili lang sa mga piniling tawo, no? Kay nay uban diha exempted ko. Wa ko'y labot ana. Dili gyud, no? Kanang balaod kung ikaw nahigugma sa Dios, ikaw tinuod nga maghigugma niya, magtuman gayud ikaw sa sugo. Ingon gani diri sa tong ebanghelyo, ang dili mo tuman sa sugo, wala mahigugma. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, labi ng mga kabatan-unan karon, o aduna gani gisugo inyong gilikanan, mao na ng chance ninyo, no, nga ipakita ang inyong gugma kanila. Isugo ka kay kabalo sila, makatabang ka diha sa panimalay. No? Ayaw bundak-bundak, ayaw giyaw-yaw diha, kay gadula pa ka online, no? So, paningkamutan na to na makatabang, labi na karong panahon na, kundiin, daghan kayo, walay kasiguruan. No? Ang trabaho, kasigurado kung sa epekto aning mga panghitabo sa liang nasod, sa atong nasod. Pero ang importante, imo gayong buhaton, ang angay nga buhaton diha sa panimalay. While dili kundi pagtuman diha sa mga sugo para sa kaayuhan sa tanan. Ug labaw sa tanan mga igsuon ko diha ni Kristo kung kamo mo desisyon, labi na kaning mga bugat nga desisyon sa kinabuhi, kaning life-changing decision, no? Sama ng kaminyoon, pagpari o unsang kurso imong kuhaon pohon pag human imong graduar, pag-ampo gayud, no? Pag-ampo diha o ang Espiritu Santo nagiyahan ka kung unsa gayud ang imong angay buhaton, unsay imong misyon ning kalibutan na. Ug kitang tanan giawhag, no, na atong dawaton. Ang unsa man atong dawaton? Ang gasa sa Dios. Unsa nga gasa? Ang kalinaw nga ibilin ni Kristo kanato. Ang kalinaw na iyang gihatag kanato. Kung ikaw diha nidawat kang Kristo, nidawat diha sa iyang kalinaw, maski unsa pang kalisod o pag-antos diha sa kinabuhi, dili gayod ikaw malisang.